naluto na tong lechon ka. Pagkaitas mo. Sige na kayo. Nagta karon sa abang bisita. Uy, pagdali na mo. Daghan naman kay kahit pa. Mga last niya panin to, Karyata naman sa mga karyata. Ikaw naman ang ninang. Bang! Wala, nagkipanala naman yung mga batos nila. Asa man ang pila naman batalyon yung ibandala. Nakabalo biya ka karon na kanang ang lechon karon nagbato sa tabi ang kilo. Pati ang mga silingan, pati ang imong mga bagulangkot, pati ang imong mga bargintay mo nang ibandala. Unsa naman na? Unsa naman ibakaw naman na sa imong mga bargintay? Hoy, nabayan na yung batos sa ibandala ha. Hinanayon lang papaglechon. Hinanayon lang papaglechon ha. Maghihinay naging kibingke basta tapya ako na silang dadoon kay ngano gipanggutom ko na sila oy. Wala pa na sila nakatinaw lechon ba taw-taw na tungod sa pandemic. Gigutom ko na sila mo nang ako gid silang guyuron. Hari na madali na ko. Dayon kay mo tuon ko tapya. Tapos na siya. Mamakas na siya. Oh, di ba nakita Anak mo? ko siya, nagdala siya og ganing basket nitong dito sa kuano, namista siya. Oh, di ba? Namista ka dito, nagdala pa mo sa kapag ng ito yung gidala unya karon. Dili minimo pasudlon sa imuhang bunyag ya karon. Mayroon to imbitado man ko. Dito. Unya karon, imbitar mo ba mi? Oh, ibitan na ako siya. Ayaw pagbuon. Tano ka dire. Ha? Sino ba nag-imbitar sa ako? Na sila. Oh. Dali na kuya. Oh, Mga kinahanglan utan dire, mga gutom utan namin. dire. Mga utan dire. Mao man yung pagkaon ni Cordapia sa kuha. Dito mo. Ama plato diri, ama plato. Plato. Siya bitaw ba merli sa akin. Bakit mo sa siya? Uy, mamay may kakaon. Kuyong mga bisita na si Karyata ba? Wala ang mga pagkaon. Ang litson! Dali mo kayo pitch na litson! Dali! Mana